Upat ka managsuon nga na nag-edad og size 5 ingon man 3 anyos nga managkaluha gi-rescue sa mga opisyal ug kawani sa barangay Punta Engaño sa Lapu-Lapu City kini human sila gikatahong gibilin sa ilang inahan sulod sa ilang balay nga nakapadlak dulan sa 24 oras. Ani ang report. Pila mo ka buok dira day? Upat? Upat? Magdana siya pagkaon. Uli niya, magdana pagkaon niya. Papa mo ni kaon? Wala pa? Dinha ni anang gamay nga giwang ilawom sa pultahan sa ilang balay na hinabi sa mga sakop sa Barangay Council for the Protection of Children uban ang Women and Children Protection Desk sa Lapu-Lapu City Police ang managsuong na nag-edad og size 5 ug ang managkaluhang 3 anyos nga gikatahong gibilin sa ilang inahan sukad paghapon sa buntag sa gikandaduhan nilang balay. Usa sa ilang mga silingan ang mi-report sa sitwasyon sa mga bata ngadto sa barangay nga maoy nakiglambigit usab sa CSWD Lapu-Lapu City aron ma-rescue ang mga bata. Mismo kami kauban ang station to police dito nami sa area hapon pa dili man gyud ta pwede makaguba sa padlock kay mahugman ta og trespassing without the permission sa tagtungod unya ang ingon nga ang only way nga makaguba or makapaabli sa pultahan only ang CSWD. Human ma-rescue ang mga bata, gida sila sa barangay hall ug didto na gipakaon ug gipakatug. Pag-uli na sa ilang inahan ganihang buntag, didto na siya nasayod nga gidana ang iya mga anak sa barangay hall. Matod sa inahan sa mga bata, milakaw siya kagahapon kay magpasuhol sa iyang kaila kay naundang na siya sa iyang trabaho isip waitress. Buwag siya sa iyang live-in partner, busa kikinahanglan niyang manginabuhi matag adlaw alang sa iyang upat ka mga anak. Giangko niya nga kinina ang ilang sitwasyon sulod na sa 2 ka tuig dihang nag-edad pa lang ug 1 ka tuig kapin ang kamanghurang managkaluha. Mibilin po na ako, wala po na ko sila. Para isuhol. Aminado siya nga sayop ang iyang gihimo apan wa siya kapaingnan kay nagtubo siya nga siya lang kay buwag usab ang iyang mga ginikanan. Hindi man ako kaya yatag sila mo. Naman mag-adapt nila sa una, wala din ako gikuha. Total. Mandako raman sila. Maulisod pa kayo nga. Dugang sa inahan, sa di pa siya mulakaw, siguroon man niyang mahipos ang tarang delikadong gamit sa balay aron malikay sa sunog. Ug binlan usab niya og linungag ug tubig ang mga bata. Naaray mga silingan nga nagtan-aw dito sa sitwasyon sa mga bata. Kunya mao lagi kay magsige magsagit ang bata nga gutom. Kanang kuan na tunulan ra sa mga silingan og pan, biskwit. Pero sulod sa ilang balay, nakita nako naagay kaldero dito, abli pa magani way takop. Nanay nilungag daan, nanapoy tubig nga kadtong 5 gallons. Ang kamagwangan niyang anak babay, nga size anyos kin sa grade 1 na, mibutyag nga 2 ka adlaw na siyang na-absent sa klase. Wa man ka naman. Nalit. Ha? Nalit. Ano ka nalit? Nangita magkwarta ko mama. Ganiha, gihinabi sa taga-WCPD ang inahan sa mga bata o gipasabot sa karisgo sa iyang gihimo nga pagpadlak sa iyang mga anak sulod sa ilang balay. Pipila ka mga opisyal sa barangay ug mga concerned citizen nga nakahibaw sa kahimtang sa mga bata, mipada og mga pagkaon, vitamins o grocery items alang sa inahan ug sa iyang mga anak. Pasado alas 10 ganihang buntag, gidana ang mag-inahan ngadto sa CSWD Lapu-Lapu City aron ma-assess ang parenting capability sa inahan. Sa pagkakutlo ning balita, wala pay pamahayag ang CSWD Lapu-Lapu City kung tugutan ba niini ang inahan nga madapag balik ang iyang mga anak. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.